Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. May udto mga listeners, karon balik na punta, no? Mag-upload na punta sa atong part 3 sa ana-ana drama. O kini atong first round mga listeners, usa kani ka atong sindir nga lalaki, no? Nga ato ikaduha babae nga sindir, puli-puli na siya. So pahibalo lang nako mga listeners, no? Subo nako pagbalik sulti sa inyo nga katong di ganahan maminaw sa atong istorya, fast forward lang ninyo, no? O kinatong balik ta mga listeners sa atong kining sindir na atong round 1, no? Ang pangalan ani nga sindir mao si Apo. Usa ni siya ka habal-habal driver. Nga nakagusto po ni siya sa nagustuhan niya nga babae. Broken family pod nga pareha sila. So habal ang yang matud pa sa iyang istorya nga maski habal-habal driver lang ko pero nahigugma ko nimo. Mao na mga listeners, no? Mao to atong first round. Og kini atong ikaduha nga drama, ang sindir ani usa ka babae, no? O matud pa niya nga ayaw kumpiyansa bisan ang hulmigas nga gamay ra, kung matumban mapaakan ra, ako pa ka ang tao nga dako na. So mao to yang pasumbingan mga listeners, no? Atong kaduha nga drama, no? Kay kuan man ang istorya ani, maski minyo na sila naga po'y nagsamok sa ila, no? Sa iyang bana, masigi ka pog tics, no? Mauto nga masuko ang iyang asawa nga kay kini po laging kung napo'y tao, no, nga bisan minyo na magdaot gapon, no? Magsamok gapon nga makadaot gapon sa relasyon sa uban nga dapat dili na ta kung minyo na ang usa ka tawo, dili na ta magsamok sa ila kay basin day kita hinungdan nga maguba ang ilang kaminyoon. Ug mao to mga listeners, no? Atong gamay nga reaction ug ato nang sugdan atong part 3 sa ana-ana. Ako si Apo. Ginaingon bisag habal-habal driver lago pero nahigugma ko nimo. Mao kini nitabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ano Lola? Kasayo ba? Nalampiling ka na. Nga naman ka Lola. po. Wa man Lola. May isugo ka dako Lola? Unsa man na? Kuan, papalit ko ni mugpaan sa eskena, be. Kanang init. Lola. Pagdali do nga, kay gigotom na slolo ni mo. Lola, dali ra ko kay magmotor man ko. Teka na bagong luto nga paan. Uy, si Jisa, hubog. Gitapukan sa mga lalaking hubog sad. Uy, gibugal-bugalan mo na si Jisa. Ako doon, manawag ko sa motor. Bye! Nga naman. Inyar lang gibinawangan si Jisa. Ang hubog mo na. Nga naman day, hubog. Makaon ng gyabo na, diba? Jisa, uli sa inyo, uli. Uli. Ulit na ko, Kuya Apo. Uli sa inyo. Kuya. Kuya, Dali na. Angkas ko motor, be. Para makauli ka sa inyo. Kuya Apo. Ay, kuya, hatod sa amo, kuya. Ayaw pagkuya na ko eh. Kay parehas tag edad, Jisa. Sige, Kud. Ay, ako gihatod sa amo kay dapatan na po ko sa kong popo. Ihatol hindi ka sa inyo, kay hubog man ka. Hatol ko ni masawa, amba ko ni motor. Sige ka. Unsa? Ay binuwang. Gusto ko ba? Ay binuwang ha? Diligi ka dapatas yung papa. Ipasali ko na ni mo, Jisa.
sorry kay Lula, nakalimot ko. Balik ko sa bakery la. Balik ko. Bastilan, biyanin mo, apoy. Di naman di ka nga mo kakapalit og panin. Sorry kay Lo. Ako mo nakitaan si Jesus sa eskina nga hubog. Nya, biluangas mga lalaki. Ako ipasagay sa kong motor. Ako gihatod sa ila. Balik lang ko sa eskina Lo. Kuwatan ko ha, dali ko. Ni mo no, giun na gid ni Mos Gisa kay sa paninit. Lagi. Okay, mobalik lagi ko. Mobalik ko dayon. Okay, balik dito. Bida ni mo ay. Palitan dito ka. Kaya pasag din na ng atong apo ay Cecilia. Ulitaw na ko na. Mauna nang maibog. Ibog na kang Gisa apo no. Sa, di ba? Oo, ulo. Tuwan na. Tugan na sa tinuod ang kanahan. Lah, palitan dito pando. Pasalamat kang babayhana kang lakit ang kang apo sa eskina. Kaya kung wapa, hayan, malugusan ka sa mga batanong lalaki nga parehas ng hubog. Dahan pa akong kasabay na pod ko. Kinsa mga mahana nga dili mga sabal nimo Jisa. Kabata pa nimo kamao na kang maghubog-hubog. Ba't di mo gudang kinabuhi pa, oy? Unsay nakabati? Nagbuwag mas mama. Ang uban ko mga igsuon to, ani mama, ako rin ni ani mo. Wako ganay sa ko kinabuhi. Uy, lami. Mao ka. Lain ka gilak-gilak ka, mahubog. Puyo diha o gatog. Tumbling. Pili ko matog, lagi. Ay, bahala kang babayhana ka, oy. Kalawin ni Gisa. Uy, lami. Nagasabutos kibati ni Gisa. Tumbling kambong. Parehas ming duha. Kambing sa mong Buwagang mo mga parents. Okay, may malagsuon, nagkabuwag-buwag sa ba. Basta maubog ko. Para sige may family story ni Gisa. tulong sipon Uy, mo. ang paninit ay. Happy na sa kumalimot ah. Lola. Lolo. Oh, May toyo ka. Unta. nganong naunta man na ha? Ako mauwa ko masulti ninyo ini. Isulti. Unsa man na po? Kabeta, unsa man na? Lo. Oh, Okay mo nga. Nga magminyo na ko. unsa? Bata pa mong binyo na nga na unsa. Mao. Kinsa may imong minyoan nga wa man mi kakita nga daw anak ko'y uyab. Si Gisa, Lola. Ha? Gisa. Jisa? Uy, minyo naman na si Jisa, oy. Daga pa na siya, Loy. Minyo na na, oy. Iyang banas dingdong. Lano. Nayabag na ka. Ay, si Gisa nga atong silingan ay. Aw. Lagi pasabot ni Apo. Ako ba, Sakto ko Gisa, Apo na. Oo, Lola. Oo. Kalayo si Lolo. Si Gisa may akong minyuan. Sugot mo, Lola. Lolo? Dele! Unsa? Nganong di mo masugot, Lola? Lolo? Apo, mga bata pa mo ni Gisa. Unsa may mamahimong resulta unya kung magmenyo mong duha. Mao. Paminaw mo. Paminaw ni mong lola ni mo, ha? Paminaw na mo. Magkaya mukat mong duha. Oo. Ha? Magkaya mukat mong duha sa mga minyo mo. Apo, kung kamo na gani yun si Jessa, para sa usag-usa, bisang mga tiguang na mo, kung kamo yung gilatid sa kapalaran, kamo yung magkadayon. Kanang uban laging nagminyo nga mga batanon pa, Lola. Lolo, wa man lagi magkayamukat. Lagi. Kay may ikasarang man ilang masigkaginikanan. Kamu dos Gisa, parehas mong membro sa broken family. Bitaw. Unsay mahitabo be kung makuwang mos guidance. Naama mos Lolo, Lola. Oy, mga gors ng taon. Di mandaan na dong, gurang na may, ha? Ang among atensyon arena sa among mga sakit taon, palit tambal, ha?
okay ra manghaplas ta permis panyawan okay ra kayo. Magpalit sa tag. Makapokus tag may. Okay sa kuha na noon. Kana panyawan herbal capsule. Wala lusot. Pasensya ka na apo. Ayaw lang sa karon pag menyo ha. Mao, Kay mao. bata ka pa. Bata pa mong duha ni Jessa. Hala ka, uy. Nga naman man to imong gipanangit sa imong lolo ug lola, apo, uy. Minyo. Nga naman, uy, update to. Dili pa pero na-inlove man ko nimo, Jisa. Hala ka diha. Magkatawa man lang tani mo, uy. Na-in love ka na ako. Wa man lagi ka manguyab na ako. Wa ka mo isplikar. Kinahanglan pa din na. Murag kagway grado noon. Graduhan ko ka. Bayad ko ka. Kulain. Ikaw mismo nahibaw. Nga, dugan ko na-inlove nimo. Ipagkapanguyaban. Mistel pa, no? Po. Naku panganduya nga. Kaban ako usilang kahabal-habal driver. Oh, sakita po di mo manultigod. Manay tinuod, be. Bisag habal-habal driver ako, Jisa. Pero ipapatuod ko nimo. Kamakabaw ka mo buhi og pamilya. Sure, oy. Kamutuo. Magpaltang doa. Oy, karon kay kuan naman mo, kasal naman mo. Kinahanglan makahata dayong mong apo ha, klaruhan na ninyo ha. Kanang apos tuhod. Saman. Unsa man ka Jessa? Makahatag kag apostolhod. Ha? Nagdali lagi mo. Nagdali ni Halan. ay. Ikaw wa ka magdali kay mga tigers na biya me. Mga matay niya may dahil tao. Karon na. Nagakusikil ko ang babae nga akong gilaw. Ha? Jisa. Apo. I love you. I love you. Jisa, sinampita tagmayo. Sinampita ta sige. Larga. Jisa. Apo. Sampa. Jisa. Apo. Kaaya ni mo eh. Wa man ka masulti na ako nga. Nga. No, di na ako virgin. Nanusultihan man ta ka. Wampo ka mangutana, be. Abi na ko, okay ra nimo nga. Di ikaw nakauna na ako. Oo, sad no. Bitaw. Kinsa din ikaw na. Ay, nalagpangutana. Nakaila ko niya. Kinsa man siya? Kinsa lalaki na kauna sa imong virginity? Ha? Mahimo pa? Ay napagsigig pangutana bahin, ana. Huwag ka makaila niya. Useless kong sultihan pati kinsa siya. Jisa. Ano na gubot? Ako magsugit-sugit pa ni Jisa. Kinsa lalaki nga naka-Virginia. Gisayangan lang ko nga dili ako mo'y nakauna. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ludi. Ginaingon, ayaw kumpiyansa. Kay bisag ang hulmigas nga gamay ra, kung matumban mapaakan ka. Ako pa kaha nga tao, unya dako pa. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ron, kinsa man na si Mila nga magsigig text nimo? Ay, kauban ko sa trabaho Ludi. Nga naman. Ngano magsig text nimo? Bisag adlaw nang dako. Wala ba hinungdan ang iyang text? Unsa man na siya? Daga na siya, uminyo na. Daga pa. Ingna na siya ha. Aron dili ko siya sulngon og awayon dito sa inyong trabahoan. Nga hunungon na niya iyang pagsigig text nimo. Kay kung di, magkabulingit kin siya sa kaugalingon niyang dugo. Huwag ko mahadlok. Kuno nga nagod ang pasig-text na ko. Mila? Bisag ikaw pa na may mutas na pits kong asawa. Mo pa ni buhato ni mo. Hala, no? Sulungon lang kog awayon nga dili man bati ang akong gipang text ni Moron. Pag Ginoo man ang akong gipang text ni mo, good. Di mo po ka magkasabot sa batios kong asawa eh. Bahala ka eh. Sige. Ay kung dagin ang pag-text mo na ko. Bisag kalawang na ko. Wala ko mahimo kung pananglit. Buwan sa itong trabahoan si Lodi ha. Nga akong asawa. Sulngon ka. Bahala ka. Patuo sa gisulti ni Ron, Mila. Maldita na ba kayo ng asawa ni Ron nga si Lodi? Ano man maldita siya? Mahadlok ba kung maldita? Ay bahala ka. Daga ka man unta, Mila, oy. Pero nga nung sa dakong minyo ka man magsigig send og text messages.
Walang mo masayod. Unsa kada ko ang akong gusto ni Ron. Okay ra ko kung makausahan kong Ron. Basta, makatilaw lang ko siyang pagkalalaki. Dili pa ka matuglod. Wa pa ko duka. Unsa man? Naingna na nimo ang imong kaubang demonya? Oo, naing na. Unya? Tuog na ko ha. Basta mo text kihapon gani siya nimo. Dili gyud ko magduduha sa pag-adto sa inyong trabahoan. Hangyo lang ko nimo ha. Hangyo unti kang. Ayaw pag-iskandalo dito. Ako nga giton kasi mong kaubang demonya. Makahimo gid kog iskandalo didto. Tuog na ta eh. Tuog na ta. Unya na good. Noon. Ay, uy. Mingaw na ko ini Ron. Agoy. Karong kadlaw na lang. Uy, mahimo ba? Nganong kadlawon pa man good. Nakaroon man ko ganahan. Sige na, be. Ay. Ako'y mahibaw ini. Ay, nagwangi aoy ma. Kuana, bungi na. Nilihok yung Junior. Ang gilabtan. Anong tanay mo? Betri, be. Ron, lipaya ko. Ang asawa. Nagpawa ko. Mura nagigiburot sad ni. Kamaon na day ka mapaburot ini. Turbo, oy. Ang demonya na po ni. Pasag din. Pasagtan ko tao. Dayon ta. Tayong pasa. Kaya akong basahon kung saan na siyang gitext ni mo. Sa manihoon ka diri ba nagbasa-basa. Yarang pangon sa kuit. Uy, mawangi ni bakuin. Ina si pasag din di bunyang dako. Gagagid ay. Bugo yung bayana. Oh, Nag-text na po ni mo ay. Ugma lang kang bayana ka. uy. Ugma ka lang. Ay, wa para ba mo abot si Mila, Lord? Maghuwat ko niya. Sige, Lord. Lingkod lang diha. Ay, may abot na yun ang hikayon nga ni Song ng asawa. Wa pud gabae ni Mila, eh. Di man mo patuo. Nahala. Ato ba ngang asawang maldita? Good morning! Mila! Uy, Luz! Nialagi ka. Unsay? Ray, ha? Ang man ka? Ako na hinuon ng buang? Nga ikaw may nagsigig text sa akong bana? Unsa man? Gusto gyud kang makatilaw sa akong bana? Gusto ka? Kung gusto ka mo tilaw sa akong bana, buhatan na sa akong atubangan. Ay, kalain ka, no? Mag-torch me nga na magtanaw. So sa ato pa, gusto gid ikaw mo tilaw sa akong bana? O sige, patilawon ti kang demonyaha ka. Tan-awon ta lang kung di ba ka matukan. Kay dako? Dako! Kala, no? Hindi naman di ka. Ayaw pag-iskandalo din sa kong tabawan. May anhim ko ka. Tungod gihagit ko ining buang dako. Gusto ko na siya mo tilaw nimo. O sige, patilawa sa imong dako og taas. Og dinhi na ninyo buhata sa kutubangan ha. Uy. Buhata na ninyo. Basta paita biyan ako ina eh. Ron, Lodi. Ay, pasudlon ko na mo sa office ni manager. Apil ka na, Mila. Dali mo to ha. Maayo ning mahumantay ta dinhi. Uy, Ron? Ganong naglipos ka mas imong mga gamit sa office? Marisayan ako. Unsa? Hasol, kapoy. Halaoy nga nugutang ikaw may mo resign. Ano ba tagal akong peace of mind si Ludi? Nganong ikaw man lagi ang mo resign? Kanauntang demonyang babay ang mo resign, dili ikaw. Sagdi na lang. Sige ha? Ron, uy. Salamat sa inyong kaayon ako. For 20 years. Ador ko. Magnegosyo na lang ta. Karon nga wala kay trabaho. Samsan ni ko siyo ha. Ikaw, unsa may ganahan nimo? Kana malingaw ka. Wa. Unsay wa? Kapoy. Baya, no? Nawili kas demonya nimong kauban? Maong dili nakaganahan malingaw bisag negosyo na lang unta ato? Kapoy na yung sige ngunin ni Ludi eh. Mirsayan ako sa kong trabaho. Ano, mahimutang na ng utok ni mo. Oh. Nganong nang luspad man ka? Nga nitingog ang imong cellphone. Nay nag-text. Ambi ng cellphone ni mo, be. Kaya ako mo basa. Oh.
mo? Ang demonyang dako. Hi, Ron. Miss you. Tabi ang kamingaw nako nimo nga dili na takauban sa work. Ambin ako cellphone di. Lods, mayo ni cellphone ha. Buko di. Kunit. Kaya tagyatag ka ni mayo ang imong cellphone. Oh, para? Gupa na kina. O gina ko mag-cellphone hangtod santon. Oh, ikaw! Wa na gyud magbaton og cellphone si Ron. Ang nakaingon, ang demonyang babae nga kauban niya sa trabaho nga may pagkabuangon og pangutok. Ug mao to mga listeners, atong part 3 sa ana-ana nga ang sindir na to sa round 1 maong sindir nga laki no nga si Apo, nga ikaduha si Ludi. Ug salamat sa inyong pagpaminaw mga listeners ug atang-atangi ang part 4.